Mag-abli juga Biblia dyan. Abli juga. Hapit na ba mo balik ang Ginoo niya, di ka mag-abli nga juga. Kaya na naiingon mo, narabay ba kong revolto dito, narabay bilhin dito ng himong milagro, dagan po ka. Di na ingon na, anak lang santun dyan, yung makasabot juga kung sigingan sa Ginoo sa Biblia para di ka mailan. Hi guys, good morning. Karon day guys, kani among video dani kay nagbiyahe mi tasa, so gusto mi kanang naami maistoryahan. So about ni sa relihiyon, wa mi nanat sa bisan unsang klase nga relihiyon. Kani amo nagbase ra ni sa among nahibaw-an og sa kanang kalagmon sa kuanim sa pagbasa sa Biblia. So adto mo pangbas kay kaning amo nagbase ra lagi ni sa among nahibaw-an pud. So amin nang hilabot sa bisag unsa nga klase nga relihiyon. Paminaw laman ninyo ang among debate. So guys, amo ning gitudzo kay arong among driver di makatug mo ni nga kanang naay nagisgot bi about sa kuan. Sa lain-lain nga relihiyon ja nagdepende pud sa kanang kahibaw ni kay si jud guys sa tinuod lamang jud. Kaning sa ka Biblia mahut din jagbasa within 1 year. So daghan si Zag nasabtan ja kanang malagi na uban sa pang-share namo. Ja kanang adja lang pod mo panguan nga nang hilabot mi ha kay nagbase ra na si Zag nahibaw-an o kanang naay kuan. Ja para sa istorya kay si Roden kanang ning dako si Zag nga mao pa jang nahibaw-an nga Katoliko lagi si Jan ja. Para gud mo na ha Katoliko ko pero napod koy wa pod kadto nasabti sa kuan Katoliko. Pamungi pa din Darwin, magaingan juga day. Mao di ay Dili gyud sa kaluwa makaangkon sa kaluwasan sa kanang uban giingon siya wa na maupod. Ibaw yung pagsabot. Diretso pud siya. Eternal. Jay mata pagtuo lagi. Sa langit, eternal life. Katoliko man kada Ginoo man kay nagkuan doy. Pero damnation. Wala yan baptized, born again. Ni balhin na sa Katoliko kay Sa ingon. Ta, napit sa kuan, ikuan sa Kanang apod pila pud ka Katoliko ni balhin po born again baptist. Pan adunay uban mapula pa. Ang mga kuan na siya. Ang mga ilang yung pinakahid sa pastor nila. Ni kuan sa Katoliko. Balhin. Dengan di Pader Darwin. Oh. Ano po na yung gingon uban. Napoy sa job. Apoy sayo. Naman po sa job. Yun na pare na naaguban akan ni pang mga abang reliyon. Naman po sila gituhan nga sa job pod. Para sa Katoliko sa job pod sila. Iya mo gunang doktrina kada simbahan. Kada doktrina lain tag gituhan. Kada simbahan ay gibarugan nga doktrina. Oh, na lagi. Na siya yung verse gibasa dihang napita nga pikas reliyon lain pud pagsabot. First Corinthians chapter 15. Lagi verse mo na. Pero ingon siya dire mama ni pagkakuan na katong wali sa kuwason. Tuwing giwali. Pastor siya sa board ako sa kanang born again siya. Ja. Nilipat siya Katoliko kay ang tinuod jud kuno ang nimugna jud kuno ang kinaunhang simbahan ni nimugna Katoliko jud kuno. Mama no. Mama pingan si pastor. May gituhan. Oh, sa pastor. Mama bitaw kadaghan ako. Ingon murag na ay ni bulong na, murag ni hung bulong. Nainga na. Dili na mo hung man po na. Kato din ni hung din ni Judas, di ba yawak mo to hung man po to? Oh, lagi. Sa pastor ba siya ha? Pastor siya. Pero ingon siya, di ara ang tamang daan gyud di ay. Adiri di ay ang pinakaunang nimugna ni Jesus Cristo, Katoliko yun. Mugna pa lang, pag yung palag may unang gimugna sa may relihiyon ni Cristo, di ba Judaism? Mama siya yung Katoliko siya. Ang kakisi ni lansang sa cross ni Cristo, di ba? Ang Romano? Unsa ng Katoliko, Romano, di ba? Ang resulta na Romano. Sila yung naglansang. So Katoliko din yung lansang sa Ginoo. Dili. Ang Romano nga tao, ang mga Romans ang
naglansang niya. The Bible Pero says, kinsa man gyud naglansang niya kita mang tanan. ingon siya, verily, Kita verily, tanan, kita kaya arong ma- kita may makasasa. kita tanan nagpakuan kina. Nagpasakit si Kristo arong maluwas ta. Oo na. Di ba? not only hear it, not only Ay, speak it murag- out, murag galing. but Lami na niya ang vlog ron kay nag believe it. Sayan daning, ang sayan daning day. Biblia ang topic ron ha. Biblia kay sa naman. Padala siyang bugtong anak. Oo. Ingon ang John chapter 3 and verse 16. Ha? Pero kana lagi ingin nila kuan dai kana bitaw. Everlasting. Kana dai kay ito juga na dai kana nagpagamatay si Jesus Kristo tungod sa mga tao. Una kay Di mo mutuan na dai no. Kanang- everlasting life. Di ba? Nagpagamatay si Jesus Kristo tungod sa mga tao. Muto pugad ha. Tunggu sa. No, di mo kamutuan ang Kristiyano man ko. Ah. Kristiyano na siya. Ora na ang gitarunggan sa tanan Kristiyano nga si Kristo namatay para sa tanan. Oo. Kung di Kristiyano ka, Oo. o di ka mo tuo nga si Kristo ang namatay para nimo, Muslim ka. Okay. Ang pagtuo sa Muslim si Kristo ko. Pero Messenger pero naman lain lang mag relief pero kuan juga kanang katsa di ba ana di ba? Born again is in the amen. Mo lagi pero kuan gapon siya Chris. Kristiyano gyapon. Kita ang tanan. Kristiyano Ang gapon. Katoliko Kristiyano, ang Baptist Kristiyano. Kristiyano, ang Mormons Kristiyano. Kristiyano, ang mga born again Kristiyano. Kristiyano ginatanan ug dito ka ni Kristo Kristiyano ka. Pero lain lang imong doktrina, lain ba ang doktrina. Pero ang tanan Katolik, ang tanan Kristiyano gituuhan sa tanan Kristiyano namatay si Kristo na banhaw. Yan atos langit mo na gituuhan sa tanan nga Kristiyano. Meaning, ipasulti lang ba? Itatanan Kristiyano. Ang balaod ug imong sundo. Di ba ni Chinese incheck o kining mga Muslim di na Kristiyano Pero nila. di mo nang himuong hagdanan. Si Kuko dahil dili Kristiyano si Kuko kay di bitaw. Kay tinuhan nila kay kuan man. Incheck man. Incheck mo sila. Chinese mo sila Chinese. Oo, kasi ni batasan ning kuan no. Oh. Pero mo singit pa kadto. Overtake nga. Ni katagbong di na jangga. Galatians chapter 3 verse 11, but not no man is justified 4 minutes atang kuan na atang debate. It is evident for the just. Bati sa relihiyon. Klaro kay mga higala muna nga dili siya sa mga binuhatan, dili pud sa pagsunod sa balaod. Ngano katos Indot Pedro kay nagsunod Kristiyano ka sa tuwa balaod, dito. luwas ka. Katoliko dito, di mo siya Katoliko. Mura ba og Judaism ito si Pedro. Ang imong driver's license. Ang mga mo kasi Lisensya na Pedro ba na ang nga unang dili ka kuan sa dapat Katoliko. LTO? Dili. Ito siya Katoliko. Di ba? Pagkusikuan ba kanang Masayop ta basta diyan. katong nagkuan sa katong kuan sa born again siya katong pastor. Diyan ni Wali. Di ba, ni anak man ka na tuod jud ka ang Katoliko Dili siya. ang unang simbahan. Ang Kaya atong ni anak man ka, ni anak man to Okay. na kay wali nga niya siya. Kami yung Si Pedro, may unang hindi mo kuan sa simbahan, di ba? Ang Oo Bible, niya, di mo na pasabot ng nagsulti inana. siya po mga higala. Pero naman ka po basa nimo sa Biblia day Nga. na mao na ang kanang uban na relihiyon kuno uban binuhat ra sa tao. Laing kuno sa Katoliko na mao gyud nimugna sa Ginoo. Sinimugna sa Ginoo, ngano sila may nimugna sa Ginoo. Ang Judaism man ang nikuan sa Ginoo, di man sila. Tama. Na may nabutang mo sa Biblia pod. Ang tanaw ang kuan. Di kag ingon ang Katoliko dito, man. Sige, Nalagi day. Wala lagi kay mao sa nang verse imong pasabot. Nasa mga Maabot diha kaysa. Nga diyang patay na kita Abot diha ka na yung customer. Nga magkinabuhi, gihapon tadi. Memorize siyang mga kuan. Kining magkinabuhi. Kani si Medi Jimini mo makuan. Dili makita imong pagkalimot. Nabi pagsabot ni Zeranis Biblia Di kay mo. kuan man to kanang ahang pug na dengang tiba. Lain man tag doktrina Gahapon, ko Katoliko. gahapon nagkuan siya. Mga kuan to ni Padir Darwin na kanya ijang mga bata-bata ra to. Lain tanaw ka. O kanang wali ba ni wali? Wali na. Sila sa una pastor sila dyan na karon na Katoliko na sila. Bayan siya sa Katoliko. Pero pagkaangko nimo sa kaluwasan sa kalag, kinahanglan nga imo nang usbo ng imong kinabuhi. Di kay magkinarong tag maayo sa ato Kanang verse imong pasabot. para ta maluwas. Yan na siya oh. Wrong concept. Amo na nga higala ang Tama. una. Sama na ikaw sa daan Ano na siya sa Matthew Kay mao gini 16:18. una. You are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not Receiving the end prevail of your against it. faith, Yan na siya. even the salvation. Upon this rock, ang pasabot nga rock, si Kristo na. Siya ang tinuod nga bato, siya ang cornerstone. Diha niya magsagyaw siya, diha siya nga mo-build sa simbahan niya. Wa siya ningo ang Katoliko. Ingon na ang Lord. Tungod kay ningon mo si Peter inyong unang
Pope. Ingon di siya dito nga siya ang Pope. Wa man. Isa naman dahil si Zaday. Nga tigwali raman siya. Kung siya ingon nga siya jud ang Pope, kay umuwi siya ang Pope niya. Kanang Pope, butuo man na sila ribulto. Kaya si Pedro, di mo na mo itong ribulto, di siya kung mao. What shall it profit a man if he shall? Kung mo yung kagkuan, ang second commandment sa Ginoo, di ka pwede magkulit og mga imahe. Kunya ang Katoliko, kulit mag-imahe, nga lughan man. What shall it profit? Tanaw ka na kung sa Ginoo sa 10 commandments. Oo. Di ka pwede mo lungod og Dara kasi imahe. tatay, di kalusutan eh. Oo. Ha. Chapter 15. Kung na si Zaday. At chapter Sa Manday. 16. Ay, di makigdebat, bisag ginsa makipagdebate basag si Padre Darwin Lupig dani. Ay, sus na. Exodus 20. Nawa, asa na Bible sus. tanawa. Abi gutok ni batay, makaya na kasus. Sa chapter 15. Lazo ra kog kuan ni Ingon siya, for about what sa shall it Ginoo. profit a man if he... Ang kunin mo, di ko kalibutan. Apan, pag-apildihan Ang ka unang sa commandment iyong niya, the land of Egypt, Usa ka out of the land of slavery, you shall have no other gods before me. Ang number 4, ay siya, you shall not make yourself any graven images of form of anything in heaven above or in the earth, beneath or the waters below. So di ka pwede magkulit Ito og mga igala, imahe. dili makatungkad. You shall not bow down and worship them. Di ka pwede mo luhod nila. Ngayon sa may gibuhat ninyo, di ba, niluhod mo? Worship them. For I am the Lord your God, is a jealous God. Siluso siya nga Ginoo, punishing the children for the sin of the parents to the 3rd and 4th generation. Ug mo na inyong gibuhat ang hatama na sa inyong apo pa sa tuod ang kalakot sa Ginoo. But showing love to the 1,000 generations for those who love and keep my commandments. Ang ugma sa Ginoo, ikaw nagtuman ka sa kabuton sa Ginoo 1,000 generation. Kapila pa pikon 1,000 folds pa na ang imong generation. Higugmaon jud ka sa Ginoo, Ginoo ka na. Mo na kung giingon nimo. Sabot ka ba? Sabot. Init masisilot ba? Ay, kita ko yung alaman. Lagi. Di, nakuha na ito na dagdag Mo ko. lagi na ni. Wa kay wa man ka kay bawo pod doy. Bawa Wa po. ka kasa doy kay bawo ka ano. Mamay Mamay mong nadakan, mamay mong nibawan. Mabitaw ako din sa una. Nami daw rabang ko. Di ba? Ako sa una ba? Katolik ko ba sa konsa. Nami daw rabang ko. Lagi man ay ang ba pa na yang naibawan nga. Sa unas gamay pa ko muluhod ko sa kuan kay mo ni maluwas ko kay gang masa mga ko pasaylo kay ato ko sa ato mga sa dibulto. Dami mga kanan. Pwede naman gagkang mo muluhod mampo diha pero ato siya ang puyang ang puyang larawan. Luhod pa man ka diha, og Mo. bisa mo mamangkuan. Mo diri kas Ginoo. O ano mo luhod pa man ka ana? Mo diri lagi ka pwede raman nga wa ka nagana nga si Zay mong makaluwas nimo ng larawan. Pero nga mo luhod pa lagi ka, di man din na mao. Paano mo kuning luhod ro? Bisan kung pinaakila sa pagtuo. Pariharan ko nang ni duol ka anang ni adto kag patay. Unya dito kas laing lugngana ni luhod, ya dito mao. Tabla ra. Sabot ani pinaagis pagtuo. Unsa kanang pagpanguros. Wan ka po na di. Pero para Ang kinabutan na kay mo inyong kuan. pangpanguros okay ra na sa ngalan samahan kay sa ngalan man na samahan sa ngalan samahan ana ko sa Dios sa Espiritu Santo ako okay ra ko dana doy manguros tao okay ra manguros kay mao man ang panetang pato di man na sila musupak dana kay ngan magyapon sa Ginoo man tay gilabag dana kato pagsambit magyapon nas pas Ginoo ang di lang man sa nila tuhan kana ampuan ang mga larawan Mamansin siya nga siya ang ay kuampo. ginuhit ra ng tao na dyan sa Biblia nga Pero di na ni og mga kuan sa kalibutan. Katoliko po. Wala mga igala. Naama po nakaabutang po sa kuan na ganito ang kuan ng mga larawan po. Asa man? Asa man ang Wala mo ko kay mo pero nadagag nas pag kuan. dito. Salvation. Wala ko ba nagde pero Ikunin mo pasabta ko. basta di ingon sila na Asa man? agatong ang nadengag na pastor. nag-drive sa kadya. Wala kanang naida ka kanang isa nang Pati na inyong And mali. calling of God are without repentance. basta kay naalagi Unsa lagi ingon lagi? na Nga Romans chapter Nasa 6 pagpangdan eh. and verse 23. naali ko no kanang mga larawan ko no na ilang kanang di ba kanang born again ko sa una. Di pa mo ako no ang larawan. Larawan kanang mga kuan pa kanang Sa bagbukan, Mama eh. Mary ana. Di pang buak ko no pero di basas pastor po dito kanang pastor katong born again. Tinawag ko no na aga jay larawan kanang kuan ko na. Simbolo. Simbolo. Nay larawan pero para gud na to doy. Wala lagi pero kung kanang mga pastor ay kuan po mo kuan po makakuan po insa ba tong kuan ha? Di ba nga ni? Oo. Kasabot ko sa mong pasabot ha kang pasabot. Oh.
Parakad nato nga natay picture. Kita mong asawa na litrato. Kanang litrato pwede ra natang himonog simbolo. Simbolo siya sa Ginoo pero azo pag nga kanang larawan mo na muluwas nimo. Ginoo gyapon pero gato simbolo naman na sa mga debulto sa kanang nay. Pero naalagi po din katong nahang na. Wala lagi. Hindi, habang na din ka na. Kana laging dungog-dungog lagi di. Ang pasabot sa ni pulis ni LTO. LTO? Pulis. LTO? Pulis. LTO. Tay LTO ni ron. Para na. Para motor da LTO. Pulis. Di watagi para motor na to. Motor na ito ala. Luoy lamang po na sila. Ito pagtungkot si pareha ko. Ano mang di mo sila mo para din natin. Para na private man yata. LTO ray mo para natin. Pulis to. Nahiram lagi mo kan LTO. Wa, ako dyan, lupig yung makipag-debate din yung ano? Wa, mabagal mo na ko sa basag kuhan. Lagi mong ituhan, lagi mong girakan na gazet. Agang na kuhanan, katong ang nading agrapod. Oo, lagi na. Magsigig sabat-sabat, di magsabot-sabot. Kinanglan, o gusto ka makailas Ginoo mo, basag yun ka. Para, pwede din na di, para ng tao. Ang nadunggan ninyo, example ha, si Plurami. Kaya ilamang yung ka personal ni Plurami. O kung sa'y madunggan mo na Plurami, yung kagyon, di ba na yung Plurami? Nga naman yung Plurami, nga na. Di mo man among nakitaan, o kita may katuuhan mo, ka nang nakailan ni Plurami, or ka nang nakita na ni nadunggan niya. Marina na po na, nga na po na istorya ha. O gusto dyan ka, makaila sa tinuod nga Plurami, kinanglan mo siya ilhon, kinanglan ka mag-relasyon niya, o kinsa gyud siya. Parehara sa nasa Ginoo. Mo na kanang mag-average ka Biblia dyan. Average jud ka. Happy ra ba mo balik ang Ginoo niya, di ka mag-abli nga jud ka. Kaya na naiingon mo, narabay ba kong revolto dito, narabay bilhin dito ng himong milagro, dagan po ka. Di na ingon na, anak, kinalang santun dyan, yung makasabot ka kung sige ingan sa Ginoo sa Biblia para di ka mailan. Kaya ng LTO, asa na pinang LTO, wala na LTO. Nga fake news mo na, kaya ba mo kung si tinuod? Pariya na bagay ingon na, anak. Ikaw na Pilipino. Right, na pre, di sa karusutan nito eh. Ikaw na Pilipino fake news eh. Oo, bakit? Kaya alam mo, tanaw ka sa Facebook ko, hala na LTO din na, kabuang ka. Pero kibaw ka ang LTO, niuli nagsibo, so wakay kuhan, kibaw man ka. Parihara po na sa Ginoo, bisag kung sa imong nadunggan, o kibaw ka, o sige barugan mo sa imong pagtuod, di dyan ka matandog. Okay. Anaro na siya. Grabe ni Sinday, di dyan kakakonan ni. About sa kuhan. Di na naman kong tingnan kay. Di man ko kuhan kay di man ko tigbasag mga kuhan. Magkalimutan. Pero sila sa tayo duhan, pareha na sila kuhan. Apa man Dennis? Tamar no? Tamar. Mayo Dennis. Kandihay. Tamar. Gapa Dennis. Sa apelido? Ulandria. Oh, kuhan sa man naman na to. Atong kuhan. Ay gwapang Alex eh. Sa agatang tuso dani nga mamaligja taro na debate naman nung tara des. Ajo na.